Kadagkua aning saginga. Muna siya ani Tindok. tindok. Sus pangadagkua. Muna agi sa mga kanaang kuan intan mga idaran dili tiguang ha idaran. Kini siya duhan ni kabuan ha. Unya. Kanang usa ka liki, kuan na ni siya kanang sa pag Manis ng tating kugihan jud kayo. kugihan basta di sa puton. Man di siya buhi sa do. Jaging kaburot ba kagus kaburot. Grabe nga saginga. Mo ni siya export. Oh, mo gini siya adto gini panggawas. Napa, mais oh. Grabe. Wa gi mahati, wa gi gutom diri sa bukid basta magkugi lang ta. Wa sila. Daghan lang saging. Grabe dako saging oh. Sus, sani? Dako pas bukton. Saging. Sus, nara oh. Tiningwaan sa imuhang mga apuhan. Grabe pagadagko Sa kumong mama. Grabe eh. Hindota ba ya? Hapit naman ni hinog. Oh. Dagko pa kayo sa bukton sa ako ang apo. No. Dagko gin saging. Hindota eh. Mga export jud ning saging. Digyo ko nun ni Gini madaot ato sa bisan pag mahinog na ni siya maayo. Pero andito. Nalata na lang ang iyahang panit pero ang iyahang unod gahi lang gyapon. Pero tamis kay siya. Natawa sila dun. Amot nagawas. Matawa oy. Panggawas man ni saginga. Tindok. Man siya tindok. Grabe na ko. Kuan ba ya? Ngisi umayo.